sayaw ni siya, ang mga linggan ay patulugan, ang mga biyang pagkagaya, dahil sa bigos sa trumpeta, dahil sa almaugila, dahil ang bulog na hula, kasnasi sayaw ingalan na naging inawa, dahil ang Ginoo, dahil ang Ginoo. Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanino. Mga igsuon, aniya na kita sa ikaupat nga misa novena, sa atong pagpangandam, sa atong kapiyastahan, atong gihalan nining misa, ang atong mga katuyuan, atong mga pangamuyo, ngadto sa Dios. Lagi po sa atong pagampo, ang pagampo sa kalag sa atong mahal nga Santo Papa, si Papa Francisco. Ug mandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga sala. Sa Dios, makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon o tagataniya nga Diyos sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangin. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, nagihit nung hari Diyos Ama, pagkagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Jesucristo,
sa amahang Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, kanagawatan sa sala sa kalimutan, ikaloy kami, ikaw na kalipos sa Diyos, sa amahan, nawawala ang among Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, na ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing sa Diyos Amahon. Amen, amen, amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nangahas kami pag hingalan kanimo nga Amahan, hingpita sa among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak. Aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit, nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Niingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug ngano naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigong batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kay sa pagkatinuod niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila Ginoong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo, pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat, ug kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo, ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan
ug mga milagro pinaagi sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila magampo na uyog ang dapit nga ilang gitiguman ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasudugang katawhan misulti og binuang. Ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadagkuan nakasabot batok sa Ginoo, batok sa gidihugan. Lugti untang ilang mga talikala, o gisalikway ta. Ang ilang mga gapos halayo ka nato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga nagalingkod sa trono sa langit nagkatawa. Ang Ginoo ang nangyamiid kanila, unya diha sa kapungot misulti siya kanila. Nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Siyon, ang akong balaang bukid isangyaw ko, ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw agyan ako ikaw, pangayo kanako gakong ihatag kanimo ang mga nasud nga kabilin. Ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon ingog kulon nga yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Alleluia.
Ginoo manaag kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon kang Nicodemo, ayaw kahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mo huros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo. May usa ka pangulo sa mga Hudayo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niya na miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya matawo pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan siyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios kung matawo siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako, nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin mo huros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Yung unusab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Mayong hapon natong tanan. Lipay ko nga nakaanhi dinhi karon sa inyong parokya kay first time nako nakasulod dinhi, first time nako nga ka-celebrate og misa dinhi sa inyong simbahan. Na ako karon na-assign sa Sitio Tabla, Barangay Sudlon 1, Cebu City. Wa mo kadumduman na, no? Gamay ra. Pwede na siya agion deres manipis, tabunok, then manipis, then mo left turn ka para sa Sinsin. Or pwede po gamuagi sa GY Square, Busay, and going up there. Aron mas dali ninyong ma-imagine asa ni siyang dapita, dool na lang ni siya sa langit. Dool sa langit kay munaog ang fog dito kada hapon. Tugnaw kaayo dito. Na ako dito ron ma-assign. Kuan pa ni siya nga parokya, ika-11 pa ni siya katuig, sukad pa na tukod. Inyuha mo rag 50 kapin nam tingalin ni dinhi. So, manghod kaayo ni siya. Ikatulo pa kong pari dito nga na-assign. Si Nicodemo, niduol sa Ginoo kay naa siya'y tuyo. Naay tuyo siya nga gustong ipangutana mahitungod sa iyang pagkatao. Atong hinunduman nga si Nicodemo usama ni Kapariseo, sayod man siya binuhatan, kinabuhi ang gipuy-an mga Pariseo, munang naglaraw siya sa iyang kaugalingon og bag-ong pagkatao, bag-ong kinabuhi. Ngutahan na sa Ginoo, unsaon man ako pagkabuhat niini nga tiguwang naman ko, makaangkon pa ba og kabag-uhan ang tiguwang na? Ingon ra ba sila kung magkatiguwang, magkamaldita, magkatiguwang, magkasaputon? Tinuod ba na? Mahibawan na yun na. Si Jesus sa Ebanghelyo, mitubag Nicodemo, nga mahimo ang bag-ong, maangko nimo ang bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Busa mga igsoon, kita, mga binunyagan man ta, nakaangkon ta
og bunyag pinaagi sa sakramento sa tubig ug nadawat nato ang Espiritu Santo. Gikalipay sa Ginoo ang laraw, ang damgo ni Nicodemo nga makaangkon siya og bag-ong kinabuhi, makaangkon siya og bag-ong pagkatao. Unsa man dining bag-ong pagkatao, bag-ong kinabuhi? Ganahan pa mo sa inyong kinabuhi ron? Ang bag-ong pagkatao, bag-ong kinabuhi nga gipasabot sa Ginoo mga igsoon, mao ang pagtubo matag adlaw sa atong mga kinaiya, panglantaw ug laraw sa kinabuhi nga mas mahimo patang buutan kada adlaw. Mas mahimo patang maayo kada adlaw, mas mahimo patang angayan nga makaatubang sa Ginoo. Kining pagbag-o o kinabuhi, dili lang ni kay magbag-o ko, din ako mo inom, din ako manabako, din ako manigerilyo, din ako matug sa misa, inigsimba nako, din ako manglibak sa akong silingan. Dili lamang kana ang gipasabot og bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatao. Apan ang bag-ong pagkatao, bag-ong kinabuhi, mao ang paghingpit sa atong bunyag. Bag-o naman ta kinabuhi, bag-o ganita nag-renew sa atong baptismal promises. Bag-o naman tag kinabuhi, apan ang paghingpit niini naa matag adlaw sa atong kinaiya, naa matag adlaw sa atong mga binuhatan, naa kada adlaw sa atong mga damgo buhat sa kinabuhi. Kung kada adlaw ka nagyaw-yaw na malikas, sunod adlaw di na ka mamalikas. Kung kada adlaw hubog imong bana, iniguli niya imong balikason, imo ng andaman o panihapon, inita nimong sabaw, imong bubuan o ginitubig aron mahuwasan. Suko man ka nga lagot ka si mong bana nga palahubog kayo, inig paulis inyo ha andami red horse o saka case, ipahurot yung inom. Sarong di pa na muundag inom, di na matagam. Conversion, my dear friends, is not just turning away from our sinful acts, but it is improving our day-to-day living. Kining parokya nga ako nasaynan, sakop ni kaniadto sa Pardo, layo gyud kaayo. Usas mga nakit-an ako didto ron nga problema, daghan kay nagpuyo-puyo. Gahapon lang, interview ko 5 kakaslunon. Lingaw kay ko nag-interview nila, kay kasagara nila, 10 years up na nga nagpuyo-puyo. 10 years up, pulo katuig na ay pulo, 12, 13, katong kinatasaan nila, 20 katuig nang nagpuyo-puyo. Nangapo na lang gon. Wa naman tayo mahimo kay may gani ka nagpakasal na sila. Pero ako silang giingnan, usas mga gisulti nako nila, kining inyong desisyon nga gihimo ron nga magpakasal mo, usanis pinakanindot nga desisyon nga inyong gihimo sa inyong kinabuhi. Ang ako lang maukin Sukad karon ayaw na paabta og 20 katuig, pulo katuig, usa ka mohimo og maayo sa imong kaugalingon, usa ka mohimo og maayong desisyon sa imong pamilya alang sa kaayuhan sa tibuok banay. Buhata kada adlaw paghimog maayo nga buhat, kada adlaw paghimo og maayong desisyon. Sakit nato, unya ra maguta magbinuotan, unya ra ta magtinarong sa kinabuhi kung nasakit na ta, na natay gipamati. Unya ra ta magtinarong makig-uli kung naanay nasamad nga relasyon, naanay nasakitan. Unya ra ka magtinarong sa imong kaminyoon kung nasakpan na ka nga nagbinuang sa inyong kaminyoon, so on and so forth. Matag adlaw kahigayunan nga gihatag sa Ginoo aron ninduto nato ang atong kinaiya. Matag adlaw kahigayunan nga gihatag sa Ginoo aron ipanindot pa nato ang atong mga buhat sa kinabuhi. There is always room for betterment. There is always room for improvement. There is always room for conversion. Bisag say sinta na ka, bisag senior na ka, mas naagyapoy kahigayunan kada adlaw nga ninduton ayuho nato ang atong kinaiya. Usbon na nato ang atong naandan nga madunggan, sige na lang sabta na lang na kay tiguwang na manggod.
Sige, ato na lang di na lang nato daginoto na kay atakihon no niya tiguwang naman dali maguna masuko ang mga tiguwang. Tinuod ba na? Wa gyud natingog mga tiguwang da murag nasuko na hinuon. Conversion is making ourselves better day to day. Suwayan nato sa atong pagdebosyon sa atong balaang Santa Cruz, mga igsuon, gipahinumduman ta, nga matag higayon nga manguros ta, pahinumdum na nato, nga atong ninduton baguhon pa ang atong kinabuhi kada adlaw. Kung naanad ka o kining imong buhata, paghimo pagid og mas maayo, paghimo pagid og mas nindot. Kay matod pas Ginoo, walay makasulod sa gingharian sa Dios kung di siya makaangkon og bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatao sa iyang kaugalingon. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang naghihingapin nga grasya pinagi sa pagpangaman ni San Vicente Ferrer ug San Roque busa moingon kita Ginoo kaluy-i kami tanan. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga obispo ug mga kaparian nga magmatilud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw pinaagi sa usa ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawang Kristo ang iyang naghingapin nga gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo og kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halamdong Teopilo kamumot, obispo, nga mabayaw na sa karungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong mga sponsors na ining May Pista 2025, nga matagan sila sa Ginoo og mga grasya ug maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, ilabi na sa atong mahal nga Santo Papa Francisco, nga makadawat unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Ginoo dungga nga among mga pagampo ug lig-una nga among pagtuos sa kanunay magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sponsor Judith Gerard, family and Patiki family.
Mga igsoon, pag-ampo kamoro ng ako ganyong sakripisyo, dawato na ta sa Dios, samahan makagagahom sa tanan. Duwato na ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alam sa pagdayo pagmamaya sa iyang ngalan, alam sa katapusnan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, dawatang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya. Ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kalibo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagabanhaw kanusa si Kristo dihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniyang mga anak sa kahayag na himugso nganna sa kinabuhing dayon ug alang sang katawhan na ablihan pag-usab ang maganghaan sa langit. Ang amugod nga kamatayon na tubos man siyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi siyang pagabanhaw. Tungod nini uban sa makalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awit sa imnos sa imong himaya diha sa walay hunong sa pag-ingon. Santos Gerikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang mga espiritu, aro pagsantos na mga gasa, aro mahimo kini alang kanamong lawas, ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa pan, mi pasalamat kanimo mipikas, ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inudumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay labi na si Papa Francisco. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi. Kaming tanan himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, uban ni San Roque, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinagan na su Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong mananobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunobos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab Ito'y kanimo. pakita ang timaan sa atong panikinig sa unay. Panagday.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. Kaluy pagtanaw o Ginoo kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryos sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Palihog maglingkod alang sa pasalamat ug pahibalo. Ugma Abril 29 hangtod sa Mayo 3 magpadayon nato ang ikalima hangtod sa ikasiyam nga nobina misa matag alas 5 sa hapon. Karong Mayo 1 Huwebes bulan sa Mahal nga Birhen Maria giawhag ang tanan sa pagdala og mga bulak sanglit magsuod na usab kita sa ato ang Flores de Mayo. Alas 4 sa hapon himuon ang pag-ampo sa Santos nga Rosario ug ang paghalad sa mga letra Ave Maria ug ang paghalad sa mga bulak alang sa Mahal nga Birhen himuon human sa pag-ampo human sa pangalawat ug human sa Santos nga misa isunod dayon ang ato ang Holy Hour ug pagpangumpisal alang sa ato ang pagpangandam alang sa First Friday devotion. Karong Mayo 3 Sabado Vésperas human sa Santos nga misa isunod dayon ang ato ang prosesyon. Giawhag ang tanang mga kapilya nga sakop sa atong parokya ug sa tanang nga mga deboto ni Señor San Roque, ni Señor San Vicente ug sa balaang Santa Cruz sa pagdala sa ilang mga imaheng kuyog sa prosesyon. Karong Mayo 4 Domingo atong fiesta mao ang ato ang Pontifical Mass himuon sa alas 9:30 sa buntag ug ang atong Mass Presider Homilist mao si Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. Ugma sa atong ikalima nga nobina misa atong pilgrims magagikan sa Couples for Christ, Singles for Christ, Youth for Christ, Kids for Christ, Family Life Apostolate with Area 5 Chapels, Bugo, Rigla, Gotchan Subdivision, Idjang, Lower Ginis, Kiyot Proper, Kita, Suran, and Bacalso Compound. Atong choir from Couples for Christ, atong mas sponsor ugma, Lidisma family with Hechanova and Sintino family. Ato ang mas presider, si Reverend Father Lucio Oni Rosaroso. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuunan na mihatag sa ilang oras, katakos ug bahandi aron magmalampuson ang ato ang ikaupat nga adlaw nga nobina misa. Ang ato ang pilgrims gikan sa Lictors and Psalmist Ministry, Migrants Families, Divine Mercy, 2000 Hail Mary with Area 4 Chapels, Abellanosa Compound, Kabulacan, Kauswagan, Lower Kauswagan, Villasacate, Lower Villasacate, and San Antonio Community. With our mass sponsors, Juliet and Gerard and family, with Patigi family. Tagana to silang masipang pakpak pasalamat. Alos ang pasalamatan ang ato ang mga liturgical volunteers, ang ato ang choir from Rock of Ages, ang ato ang Cantor of the Psalm, ang ato ang mga lectors, bag collectors, ang ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, ug ang ato ang Digital Communication Ministry. Ug kaninyong tanan nga may tambong sa ato ang ikaupat nga nobina misa, daghan kayong salamat, daghan natong masipang pakpak pasalamat. Ning bahina ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider nga nag-awhag kanato nga maparihat ang Nicodemo kay gikahimot-an sa Ginoo ang laraw ni Nicodemo nga makaangkon og bag-ong kinabuhi ug makaangkon og bag-ong pagkatao. Kita usab mayo sama ni Nicodemo kay unsa nila makaangkon tag bag-ong kinabuhi, bag-ong pagkatao. Ang pagtubo matag adlaw sa atong kinaiya, panglangtaw og laraw sa kinabuhi, mao'y mas mahimo patang buutan matag adlaw, maayo matag adlaw ug angayan nga mga tubang sa Ginoo. Kay matag adlaw kahigayunan kana nato nga gihatag sa Ginoo aron ninduton nato ang ato ang kinaiya ug buhat sa kinabuhi. Sa atong pagdibisyon sa balaang krus, matag higayon nga mangros kita pahinomdom kanato nga ninduton og bag-o nato atong kinabuhi matag adlaw. Ug sa katapusan, nagpahinomdom-duman kita niya nga walay makasulod sa gingharian sa Dios kung dili siya makaangkon og bag-ong kinabuhi ug bag-ong pagkatao sa iyang kaugalingon. Ang parish priest sa St. John the Baptist Parish sa Tabla, Sudlon 1, Reverend Father Ken Darrell Galo. Tagaan natong masipang pakpak pasalamat. Palihog manindog.
Magampo kita. O amahan nga labing maluluyon siya mawakamot ang magitugyan ang mga kalag sa mga igsuon aron mabanhaw sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nagamatay diha ni Kristo. Ginoo sa madakong kaluoy dawata nga among pag-ampo aron nablihan untang ganghan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin mahupayo sa bunta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami pagsugat kang Kristo niadtong adlaw karon sa magatigong kaming tanan uban sa ginugsamong mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ni hatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkatalong mula na kunta kanila hangtod sa hangtod. Tutulan sila sa mga anghel nga sa paraiso, sugaton sa mga martir, ug dadon nga sa syudad nga balaan ang bag-og tunhay nga Jerusalem. Amen. Ang Ginoo manaatan ninyo. Ug magnalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahala nato santos nga misa atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Regina Coeli, Reyna sa langit paglipay. Hallelujah. Kay siya nga nahimo kang naangayan sa pagdala. Hallelujah. Nabanhaw sumala sa iyang giingon. Hallelujah. Iampo mo kami sa Dios. Hallelujah. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria. Hallelujah. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Hallelujah. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo, among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria. Makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Kitang tanan magsuo sa pusa akong pamilya sa Diyo. Ipilig ang pangga, itigong kita sa guma, itulbuan kita pagkawan sa Diyos nga ato Amahan. Isang yaw ta sa kalibutan, isang yaw